Bantay lang jud mo sa kuha. Makabalos ra jud ko ninyo. Ma'am, saan din ang lubi, ma'am? Magata na gulay? Oh, maggata ta gulay kay atong isudan sa paniud to. Ma'am, ini ko man anig kagod ba? Pwede ko mato ila Maria? Unsa man di ka didto? Ako sa kong notebook dito mabang, iyang gihiraman ba? Taod-taod na ba yato? Ano niya giuli, ma? Oh, magatik-atik na pud ka para makalaag ka. Pili, ma, uy. Tanawan niya, di ba na ako'y dalang notebook? Kaya na ako'y studihan ba yato? Oh, hala sige. Paspasin na diya kay para makalakaw ka. Okay, ma. Paibuko na ko si Maria aning akong karang nga bagol ba? Pinakalaag yung ko na ate, ginako si mama. Mulaag day ko ila kirara. Hapito na ko si Maria. Hala, si Claire manao. Naapot siya dulaan pa rin sa kuha. Uy, Kirara! Napuri kay karang nga bagol? Kirara, atong paibubon si Maria ani ba? Sige. Tara. Saan dito ah? Ayo! Ayo! Iya! Lo, may tao, Claire. Kanino lili ada sa bintana. Hala, Claire. Para si Maria o natulog. Natulog si Maria, Claire. Ay, natulog di ay. Hala, apri man ni Kirara. Atong sudlon. Lamiag tulog ni Maria, oy. Atong pagkaon. Unya na natukawon ato asa siyang kabuangan ba. Sige. Mangita og tukog sa silid lalot Kirara kay ako mangita ko kuning. Sige. Kirara, nagawa na ko Kirara ikaw. Sige Kirara, ba pagiluki na iyang ilong. Sige.